Magkaigsunan, matag karon ug unya makadawat kami og inyong mga pangutana. Happy Whispers meeting ibog na kalibot. Atong tulumanon oras sa atong Padaran ko silang issue na walay kalabutan sa Diyos. Magdesidir na ganita nga mo serbisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, pangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po o iya sa Diyos. Ang inahan kaya ariglaran ang napulog na mga anak. pinako kalimutan ingon sa Ginoo. Nga ang tanang mga kalisod iyang isukli. Happy prayer meeting sa Tibok Kalibutan. Ang atong S. Media Ministry, Cagayan City, makikaubang kaninyo pila ka mga gutlo alang sa atong tulumanon oras sa atong leksyon. Okay ng panahon nga atong pagahisgutan, badbaron, atong ihanay o atong idetalye ang mga punto sa atong leksyon karong nga semana. Sa pagsugod, magampo kita. Gamhanan nga Diyos nga nakas mga langit. Salamat kay imong kamigatagan higayon nga makatuon sa imong mga pulong. Ang mga pangitabo sa karaan nga Israel adunay dako nga mga leksyon ug kahulugan sa among kinabuhi karon, labi na sa mga abot nga panahon. Ang tibok kalibutan imong panalingan o Dios. Ang balangin espiritu magpasabot sa matag usa aron tin-aw kaayo ang imong mga pulong. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Jesus Manluluwas. Amen. Greetings nga pinasahi ngadto sa Sindangan Seventh-day Adventist Mega Church. Mega Church. Pagkanindot sa mga simbahan mga pagkadako kayo. Nakasugod mi sa seminar, medyo taod-taod gyud. Moro to'y akong gidawat na nga nakasugod yung Miyerkules. Di ba ako gadawat na kay limitado atong panahon tungod sa atong production. Pero gibati na ko ang ilang kahingawag yun, ilang panginana, so sugot na lang ko. O sa mga kaigsunan, gusto na ako isulti ka ninyo, very, very successful ang among nightly meetings. Tagsugod, Merkules sa gabi, Huwebes sa gabi, Biyernes sa gabi, o Sabado, tibok nga adlaw. Dalay ko ng Ginoo ang mga iya mga kanakan ni anang adapit, naghugop, nagkalaylain mga distrito igsoon, niabot dito sa mga katiguman. So akong pasalamatan si Pastor Tata Quirino, Tata Alia, kasi ang pinalanggang asawa si Faye, o may ngwasal sa mga tigulang sa iglesia. Hindi na ako mahinumduman ang tanan, papasulayan ako, na abay atong mahinumduman. Si Wing sa bati apelido, Bergado. O si Rubin, Bergado sab. May sab kang Brother Paharod. Kasi ang pinalanggang asawa, ilang anak nga hilabihan kanindot mong kanta. 4-year-old, memorize ang mga kanta, mga kakisunan. Di ra bigyan ma-out of tune pag kanindot nga bata yan. Ambot na lang. So, salamat kayo. Akong balikon, John Ray Paharon o siyang asawa, si Karen Angeline. O kang uban pa. Labi na ang suod na mong higala sa among pamilya, William Onsing o si Ninita Onsing. Daghang salamat. Makabuhong ang inyong pagtagad kanamo, matagkaon lahi nga balay, diha na ko ikamama tinuon daghang mga kaigsunan. O salamat usab nga pag-uli na mo, ino na to, murag ubay-ubay jud ang among nadala nga mga pasalubong mga kaigsunan. Thank you very much. Karong mga kaigsunan, matuta sa atong leksyon. Lesson number 9. Sumusunod sa mga saad, mga bilanggo sa paglaom. Ngano ka nga paglaom ng bilanggo Manila? Sumusunod sa mga saad. Zechariah 9:12. Return to your stronghold, O prisoners of hope. Manara di ay. Bumalik kamo sa inyong salipdanan, o kamo mga bilanggo sa paglaom. Karon akong gideklarar
nga akong ipasiguli sa doble nga pamaagi. Mga bilanggo sa paglaom. Ang libro ni sa Joshua nagalista og mga utlanan sa mga yuta matag tribo. Mga markers matag tribo igsoon. So, definite na gyud ang mga boundary nila silang yuta. Kining mga utlanan, kining mga markers sa mga timaan, kumbaga igsoon siminto bitaw sa title, nagpahinumdum ka na to nga yuta nga karon ilang gipuy-an, ilang gitikad, ilang giuma, dili na ni damgo. Makita na gyud, katumana na gyud. O kini nagapadayag nga ang Dios nagtumang gyud saad sa Israel. Ang Dios naghatag nining yuta aron panulundon sa mga katawan. O gasa kini nga natuman sa gisaad sa Dios ngadto sa ilang mga katigulangan. Determino 1:8 na yung tanawa, akong gibutang inyong yuta sa inyong atubangan, umadto kamo og inyo kining pagapuy-an ang yuta, nga diin ang Dios nagapanumpaalan sa inyong mga ginikanan kang Abraham, Isaac, Jacob. Kini gihatag ngadto kanila og sa iyang mga kaliwatan tapos kanila. Kining kananig sunog Eden, naay nato manag ko kasama mga kaigsoon, parallel. Ang Dios naglalang sa tanaman sa Eden o gihatag ka nga doon og kagiba. Puno sa kadagaya, puno sa katahom. Ang tanaman sa Eden, naghatag sa tanan nilang mga pinahanglan, gawa sa pulong sa Dios nga ilang nadawat, kay kini nagapakita usab nga dinhi sa Garden of Eden, mo na yung sentro nga eskwelahan, nga rin siya ng siba ginaedukar sa atong Diyos. Daghan nga ilang nakuha nga mga pagtulunan nito sa kidaya o batasan sa Diyos. Busa, sa diha nga gilapas ang kasabutan sa Diyos o ni Adan o iba, ang ilang relasyon sa garden na usab. Kaniadto ang iyang palibot pulos pabor gyud sa kang Adan ug kang iba. Karon igsoon, dili na. Nausab ang relasyon sa tao ug sa Dios, hasta ang relasyon sa tao ngadto sa Garden of Eden. Ang ilhana nini nga naguba na ang ilang relasyon sa diha nga hingin lang sila sa Dios. Gipapawa sila sa tanaman sa Eden. Nawala ang teritoryo nga gihatag sa Dios kanila. Sa mga pagkagiigsoon, si Abraham isulod sa yuta saad pinagis pagtuo. O kini nga yuta, nahimo kining gitawag og yuta sa saad. Og alang sa mga kaliwatan ni Abraham. Ang yuta sa saad, wa gyud nila mapahimusli sulod sa 430 ka mga tuig. Ganuman, dito sila sa Ehipto nagpuyo. Kung wala unta mga kaigsunan ang sirkumstansya nagdala nga dadto kanila, nakapadano ta sila. So ang yuta sa saad, nagpabilin nga yuta sa saad, nagpabilin nga kini paglaom, apan wa nila pahimutsi, kay naulipon sila sa Ehipto. Sa ratod nga pagkasulti, ang yuta sa saad, wala gipanag-iya sa mga patriarka. Aron ihatag kini ngadto sa kaliwatan. Apan ang yuta sa saad, ang tag-iya, literally speaking, iya sa Diyos. Sama sa tanaman sa Eden, siya danog si iba, dili mo'y tag-iya kung dili ang Diyos. Siya danog si iba, huwag yung gibuhat. Wala. Gibundak lang, tanaman sa Eden, inyo na, dini na mo magpuyo. Ang yuta sa saad ang kanaan, sa mong pagkaagi mga kaigsunan, ang mga Israelahanon, wala gihago nila. Kung nagtuman sila sa kamanduan sa Diyos, ihatag ang kanaan nga wa sila hago. Kaya ang yuta saad gasa, base sa pagbuhat sa atong Diyos ng mga plano, iyang inisyatibo.
Ang Israel walay katungod nga ilang i-claim nga sila mo'y tag-iya. Dili. Deuteronomio 9:4-6, dili sa mo'y tag-iya. Apan ang Diyos tungod sa grasya, gipanunod nila ang yuta sa saad. Ang mga patriarka ug ang iyang mga eredero, mga sumusunod sa saad, hangtod nga kini natuman. Kita maingon nga sumusunod ni Ginoos, aduna usab kitay panulundon nga labaw pa sa yuta sa saad. Hebreanon 8:6 nga kini matuman kung kita mahimong mga magsusundog sa pagtuo ug pagpailob nga atong napanunod sa saad sa atong mga ginikanan sa pagtuo. Hebreanon 6:12. Ang yuta mga kaigsunan, ilhanang kini sa usa ka nasod. Kay walay nasod nga walay yuta. Ug unya, ang pagpuyo nila og ilang estilo kini makahimo nga ma-identify nga sila lahi kaysa uban as a nation. Kining mga ulipon bitaw, di nimo masubay ang ilang mga ginikanan. Gitawag ruthless. Di nimo masubay ang gamot kung disa sila. Apan, ang problema diha manggod kay sa mga ulipon, ikaw naghago, dili ikaw mo'y magpahimulo sa imong kahago. Tanaw ra gud ang mga Afrikano igsoon nga tuwa sa Amerika. Ang uban magka-3 sila ug sa nasod, pero ang uban di na gyud makahibalog taga-asa sila. Ingon niya na igsoon ang ulipon. Karon ang yuta gihatag kanila, nagpasabot nga naanay sila kagawasan. Kaya na naman sila yuta. Mao ni ang ilhanan nga sila pinili nga magkatawan sa Dios. O ilhanan nga sila mga katawan sa Dios, may kalabutan sa yuta nga gihatag ngadto kanila. Adunay espesyal nga relasyon taliwala sa Dios ug sa Israel ug sa yuta. Ang Israel midawat sa yuta ingon nga gasa sa Dios. Dili ingon nga iya gyud ang katungod gihatag sa Dios. Nga gasa. Ang mga katawhan magkaangkon sa yuta hangtod nga sila magpabilin sa mga saad nila ngadto sa Dios kay ang Dios magmatinuman siyang saad. So dunay covenantal relationship. O kung ilang respetuhan ang ilang gikasaad, magpabilin sila hangtod-hangtod sa mong yuta saad. Nagpasabot mga kaigsunan nga mailang yuta ug wala sila panalangin kung dili sila mosunod sa ilang mga kasabutan. Ang pag-angkon sa yuta, mo kini ang naghatag og klaro kaayo nga pagsabot nato nga ang Israel adunay Dios. Kini nagpahinumdum kanila nga kung magpadayon sila pagkamatinudanon sa ang saad sa Dios, mamaila. Walay yuta ni nasod sa Israel nga walay inisyatibo sa Dios nga mo'y tinubdan sa pagkahimugso nining yuta. Kung mubalik ta sa Ehipto, ang suba sa Nile og irigasyon og sa ilang kayod mao ni mohatag og ani og mga mananap. Apan ang kanaan lahi mga kaigsonan, walay suba ingon nga kadako sa Nile. Ang ila lamang nagadepende sa ulan. Mukusog ang ilang ani kung daghang ulan. Busa igsoon, ang Diyos mo'y nagkontrolar usab sa klima na walay panalangin kung walay pagbuot sa atong Diyos. Kining yuta nga ilang giokupar, nagpadayong kining nga nagpahinumdum sa Israel nga kinahanglan gyud sila kanunay dependente sa atong Diyos. Ang Diyos, ang Israel nakadawat sa yuta ingon nga gasa gikan sa Diyos, o ang Diyos nagpabilin nga siya mo'y tag-iya sa yuta. Salmo 24:1.
ang yuta iya sa Ginoo og ang pagkapuno nini. Ang kalibutan og ang tanan nga nagpuyo nini. Iyang tanan sa Dios. Therefore, gasa igsoon ang yuta sa Kanaan nga ilang giposes. Ang Dios adunay kinatibuk-an nga pagkontrolar kung iya ba nang ihatag o iya ba nang bawiyon. Kung ang Diyos mauman ang tagiya sa yuta, nan ang mga Israelhanon o kita nga malambit sa pagtuo, mga langyaw di ita, mga lumalabay lamang di ita, sa laktod nga pagkasulti, mga bisita kita, nining yuta, mga kaigsunan. Ano na'y hagit sa yuta, mga kaigsunan? Ang Ehipto, kusgan nga military nga gahum. O ang iyang mga armas, niadtong panahon na mo usa sa mga pinakamoderno nga mga armas. Apan nga naman, nga sige nagsulay sila nga ilang dagon, ilang pildihon ang Kanaan, di maging nila mapildi. Tungod manggod kay ang ilang wall, mga paril nila igsoon, maayong pagkadipinsa. Apanay Israel mga kaigsunan, nga walay kahanaw-hanaw sa gubat. Huno aragod, mga ulipon sila sa Ehipto, di makamamugunit o armas. Kung namay lang mga armas karon kay naa naman sila sa Kanaan, makaingon kita nga ng armas dili superior. Pero nga naman nga ilamang nakuha ang Kanaan tungod sa grasya sa Ginoo. Tapos nga sila nakaplastar ang Israel sa Kanaan, ano na payuta nga ilang ang kununon kay naiwa pagin mo hawa. Nga naplastar ang ubang tribo, pero ang ubang tribo naghulat. O ang yuta na divided na, apan kung asa ang imong boundary, kung napaikupan, mo pa to ang ilang awayon, mga kaigsunan. Busa, ang kahimtang sa mga Israelano, sila mo'y rightful tenants. Sa ato pa sila mo'y uyon sa balaod ng mga saop. Apan ang pagkatag-iya sa yuta, iya sa Diyos. Ang ato lamang, sa mga Israel sab, ang ilang katungod morgyod, ang katugdanan na morgyod, ang pagtubag sa mga kasuguan o mga gidili sa atong Diyos. Unang katunga sa libro sa Joshua, mao ang paghatag sa Diyos ngadto sa yuta. Pinagis pag-abog sa mga kaaway. Ang ikaduhang katunga sa libro ni Joshua, mao na ang pagpuyo sa mga Israelhanon sa mga yuta nga gidesignate sa mga tribo. Kining daghang mga kutso-kutso igsoon. Daghang mga naagian sa mga Israelhanon. Una nila nakuha ang yuta. Nagapasantos usab kini igsoon, may leksyon nga atong makuha sa mga estilo sa pagkaluwas sa tao. The dynamics of our salvation. Wa kita'y mabuhat alang sa atong kaluwasan. Kay gasa kini sa Diyos. Episo 2:8-9. Ang ato lamang mao musalig ra kita sa pakigsaad sa Diyos. Ang atong relasyon atong i-maintain ngadto sa Diyos. Kung ang mga Israelhano nagbalipayon sa gasa sa Diyos, nan kini nagapasantop nga sila ilang gidawat ang ilang mga responsibilidad sa diya nga sila nagpuyo sa yuta. Sa imong ingon ini nga pamaagi, ang kaluwasan may kalabutan sa ilustrasyon sa yuta, mga kaigsunan. Magpadayon mo sa pagtuman sa kamanduan sa Dios, ang yuta naara mo diha. Apan di mo magpadayon ang yuta bawion. Ang kaluwasan ingon na nanang kaluwasan, gihatag ng gasa ka na to. Apang kung magyabag ta sa atong pagtuog, pagsalig, mawala ka na igsoon. O ang proseso mo, samtang kita magpabilin sa atong Ginoo sama sa yuta, ang nagiproseso mga Israel, mabot ka na to,
ang stage of life nga gitawag sanctified life. Balaan mga kaigsoon. Kay mao man kini ang kikinahanglan sa mga lumulupyo sa langit nun nga ginharian. Bisan pa man nga wala gyud inuna to one-on-one parallelism sa kanaan ug sayuta sa saad sa Dios sa kaluwasan, apan ang pinakaisyu mo kining mga Israelhanon kung dili sila mainampingon sa ilang covenantal relationship, katong ilang relasyon nga adunay pakigsad ang Dios, ang tao may pakigsad ngadto sa Dios, nanigson ang tanang saad sa Dios mawala. Sa mga pagkaagi mga kaigsonan, ang atong kaluwasan nga gihatag sa Dios kanato, kung dili usab kita nato tipigan ang atong pakigsad ngadto sa atong Dios, mawala ang kaluwasan nga gihatag nga gasa kanato. Kining yuta igsoon nga gihatag sa Dios ngadto sa Israel, mao ni ang usa ka ilhanan nga adunay nasod sa Israel nga nahimugso. Gibahin man ang yuta pinagi sa tribu, sa clan o sa pamilya, Numeros 34:13 ug 18. O ngano man igsoon nga giayo magyug subdivide, ngano man. Ngano kay kung imong biyaan nga sila rin mo okupar, ang may tabo, ang may mga kwarta, ang may magahom, mo'y makauna pagkuha sa pinagkamayo. Daang ragyod ang Diyos gusto pakigangay. Naanang yutang adako, bahinon na by tribe, o ang tribo bahinon pinagig clan, o ang clan bahinon pinagig family. Kaya aron mawala nga ang katong mga gamhanan nga naas katungdanan o ang mga kwartahan, mga kaigsunan, dili mo'y makakuha sa mga nindot nga mga yuta. Gusto sa Dios nga pantay kaayo ang pagkabahin sa kabtangan nga gipyal sa Dios kanila. Dili sama sa ito mga kaigsunan nga bisag unsang orasa kung kuhaon ni Paraon ang yuta o imong kabtangan, way reklamo ang tao. Di ni sama ni ato. Ang tribo, ang clan o pamilya, ang ilang katungod nga gibahin ngadto kanila, walay usa na makakuha niya na. Mao nga gidili ang pagbaligya mga kaigsunan.